In nomine Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the mini Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Mayong buntag kaninyong tanan. Ano na sa kita kinig nyo itong programa sa TV Apolya.com ito gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apostles International Sir R.J. Seno. Banikon ninyo sa kadali lang panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page RJ Horolan San II TV Apolya.com page. Ug sa wala pa nakapag-follow ni ining maong page mga bag-o pa, i-follow ninyo nga atong page or mga pages RJ Horolan San II TV Apolya.argumento, Kuya Apologist TV page o usab katong RJ's Vlog 2022 o pwede sab mo mag-send din ha o Facebook stars. And also sa atong mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga atong mga channels Dalay Catholic, Apologist Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sab mo mag-send din na og super stickers, super chats ug super thanks. And magpasalamat una pud ko sa mga igsuon natong mga Katoliko nga kaning nagatabang nagasuporta sa programa, pinagyan na Sir Noli Medalla and family, Sir and Mrs. Ronald Descalliar and family, Sir Romeo Inodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Oy and family, Sir Del Sibilias and family, Sir Topik Galyemit and family, Ma'am Berden Lapera and family, Sir Raymond Soles and family, Sir Pablo Taytay and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jocelyn Salaman and family, Sir Jovelas and family, Cap John Bungabong and family, Sir Jopet Sian Amorte and family, Sir Ruel Siliaca and family, Sir King Baez and family, Sir Rizal Lalimian and family, Sir Eman Papas and family, Sir Ramillones and family, Sir Edmundo Esteban and family, o sa tanan nga nagatabang sa tong program and wala nagapabanggit, nagapalitok sila mga pangalan sa tong programa. Dagham salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta. Kini nga tong programa ang naghihapon din sa social media. Ug hangtod karon nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi kini nga tong programa wala kini mahimo dinhi sa social media kung nga wala ang inyong tabang ug suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadad yung tabang suporta pinagi sa mga account numbers nga napon sa mga screens kana nagadagang ni information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. And the announcement May 4, so mahitabo katong ato ang debate between us Catholics and also kaning mga defensor sa Seventh-day Adventist. So siguro basig karon Lunes mag-post sa tag teaser and next week mag-apply ta for venue nato mga sir o mga ma'am. And duyugi ko ninyo ni ana ngano man kay kini nga kana nga mahitabo nga event isa dili lang kay kana ako nga event kundi atuan ang event tanan. Kay lagi ato ang manggibit-bit ang bandera sa simbahang Katolika. So uban ko ninyo ni anang maong panahon na. And kung mahitabo tug dayog balik og katong rematch kung baga katong giingon nila nga rematch daw kuno between us Catholics and versus Pentecostal pastors. So yun atangi pud ninyo mga sir ug mga ma'am kay basin na ang mahitabo is yun kung madayon na nanaputi matubang ang mga pastors na pod siguro by June na pod siguro na mga sir ug mga ma'am. Okay. Sige, so good morning po again sa atong mga kaigsuon ng mga Katoliko, mga dili Katoliko nga mga amigo nato nga nagapadayon pagasubaybay sa ato ang programa. Maing buntag pag-usab kaninyong tanan. Okay, so karon ang atong topic, sulpot, ingon pa nila, anti-Katoliko lang daw sila. Dili daw sila anti-Kristo. Actually, katawa ko anang ilahang kuan eh. Katawa ko anang ilahang bitawng anang story ba? Nganong makaingon man ko nga ilahan ng tawag ining story tungod kay wato ang tan-awon ang balaang kasulatan mga sir og mga ma'am musukot sila sa dili ang simbahang Katoliko ug ang Kristo di gina pwede magbuwag tungod sa hinungdan nga di sa balaang kasulatan si Kristo ang ulo ang iglesia mo iyang lawas. So kung dili ka mudawat niining maong gitawag og iglesia, dili ka mudawat niining maong simbahana,
Ang mahitabo is wala po kanidawat sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kung ni kontra ka ni ining maong simbahana, tabla rapod nga ni kontra ka sa ato ang Ginoong Jesucristo. So may tawag na to ana kanang ni kontra sa tawag ining Ginoong Jesucristo. Ang tawag ana kay mga antikristo. Di ba? Ang mo nay direct ang tawag ani, mga antikristo. So kung musupak ka sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, nga maoy gitukod ni Kristong Iglesia, nisupak ka sa ato ang Ginoong Jesucristo. Di ba? Nisupak ka sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kung nisupak ka sa Ginoong Jesucristo, ni kontra ka sa Ginoong Jesucristo, so ang tawag nimo Antikristo. And tanang mga kriteria sa pagka-Antikristo, pasok din tanan ang mga sulpot. Tanang kriteria. Tanang mga requirements nga mamahimo kang Antikristo, pasok tanan ang kinaiya sa gitawag og mga sulpot. Sir Tubit Usano, Sir Arnold P. Benito, maing buntag ninyo. Ini si Mr. Pab Moring, maing buntag pud nimo migo. Bantayan na imo ang area kay basi unyag. Sige kag tawag ining comment sa Facebook niya. Nani nangawat si mong area. Sampan pa kasi mga mo. Diba? Yun. Sige, balik ta sa ato ang tawag ining program. So, unsa man da ining mga antikristo? Ang word nga antichrist, anti, buti pasabot supak, wala mo dawat sa Ginoong Jesucristo. Kanang Kristo that refers to the true Messiah. Nga naman, kay karong nga panahon mga sir ug mga ma'am, daghan na kaayo na nungha nga mga mini nga mga Messiah, mini nga Kristo. Sama ng mga mini nga Kristo. Nag-act gihapon sila isip Kristo or manluluwas. Ilang ginapatuo sa mga tao nga kung diri mo mutuo na mo, maluwas mo. So ang buti pasabot, ginalihis nila ang mga tao gikan sa matuod na tawag ini kuan. Matuod nga dalan, matuod na Kristo, ilang ginalihis, ilang ginalikay, ilahang ginakuha, ilahang ginasaag ang mga tao sa matuod nga Kristo. So kinsa man na ang maong mga tawhan na kana mga nagpailang mga Kristo. Asa man na sila gikan, unsa may origin ni anang maong mga tawhana. 1 kapitulo 2 verso 18-19. Katong ato ang gisgutan kagahapon kining maong mga tawhana gikan sa atong pundok busa, namulag sila kanato kay kung ato pa silang tinuod na kauban, kining mga tawhana magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila kay nagpailagayot na sila dili kauban nato. 1 John chapter 2 verse 18-19. So kining maong mga tawhana, kining mga amigo nato nga mga nanggawa sa simbahang Katoliko, mo nag-ingon ni San Juan nga mo ning mga antikristo. Mo ning mga antichrist. Iyang pangutana, kinsa man ang mibuwag, simbahang Katoliko ba or sila? Sila. Napako nagkatawa pa ko atong na-comment na nabutang dito ang simbahang Katoliko unang sulpot. Asa ka mo nakakuhag chismis ana no? Oh, pero naangkon sila nga ang simbahang Katoliko nimbuto daw 33 AD, which is correct. Nga naman kay nianang panahon na mauna ang pagkatukod ni Kristo sa iyang iglesia, 33. Sa iyang tuig sa tuig sa ato ang Ginoong Jesucristo. So at least na mga protestante na ay na mga sulpot nga ni-admitar nga ang simbahang Katolika 33 AD. Ni gawas. 33 AD mingbuto. Sa unsang paagi tungod kay gitukod na sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kay at that time kanang tuig 33 walay laing nagtukod og iglesia gawas lamang sa atong Ginoong Jesucristo. So katong ilang gingon nga si Ignacio ang nagtukod, si Constantino ang gatukod, debunk no tanan. Ngano man kay ang mga protestante nag-angko na Nag-angko na sila nga ang simbahang Katolika natukod tuig 33. So kung natukod ang simbahang Katoliko tuig 33, unya si Kristo nagtukod og simbahan anang panahon na. So therefore, ang simbahang Katoliko mo ng iglesia gitukod sa tuwang Ginoong Jesucristo. So, kung mayroon sila, sulpot ba na, kasabi is Kristo. O, kung sulpot ang simbahang Katoliko, nga gitukod na Ginoong Jesucristo, kasabi si Kristo. Pero pag kaninot ng sulputa, nga naman, tungod kay ang founder manluluwas. Ang kuyaw ka ng inyo. Kanang sige magpanaway sa simbahang Katoliko, nga nisulpot lang daw, sa tuig 33, kana bang inyong mga founder, pariha ba na sa founder sa simbahang Katolika nga manluluwas? Dili pariha Nga naman, for example, kining mga 70 Adventist.
Yung mga 70 Adventist nga nagpasakop lang sa mga Amerikano. So nahulog ang ilang manluluwas mga Amerikano. Di ba? Okay, kung ang prinsipyo sa balang kasulatan ng good mga sir ug mga ma'am, kung kinsa ang founder, mao gito ang manluluwas sa sektang iyahang gitukod. Mo man ay point. Kung kinsa ganito ang founder, mao to ang responsableng manluluwas sa sektang iyang gitukod. Sir Quinsiano Wabina, yes sir, mang buntag. Karon, kung ang founder sa Seventh-day Adventist, si Ellen G. White, James White, Joseph Bates, G.N. Andrews, kung sila ang founder ni Anang Mausik Taso, therefore sila ang manluluwas. Founder sa Iglesia ni Manalo, si Manalo ang founder. So therefore, si Manalo ang manluluwas. Founder sa sektang gitukod ni Kibuloy. So therefore, si Kibuloy ang manluluwas. Ato kini madunggan ng iyang mga wali. Siya mismo ang manluluwas, di ba? Hindi daw mo agi kaniya, wa daw tawag ining nga kaluwasan. Lain pa, kining nga kang Soriano. Gitukod niya ang makaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus sa ligi at sa liga ng katuhanan sa bansang Pilipinas Incorporated. Siya ang manluluwas, ana. Kasi man ang founder. Di ba? Jehovah's Witnesses, gitukod ni Charles de Russell. Siya man ang founder, so siya ang manluluwas. Pentecostal churches, gitukod ni Charles Parham o ni William Seymour. Sila ang manluluwas. Lutheran Church, si Luther ang manluluwas kasi may gatukod. O uban pa mga pundok gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kung kinsa gani ang nagtukod, mao ti responsabling manluluwas sa sektang ilang gitukod. Karon, asa man ang pinakabukat nga sulpot niya? Kanang giingon ninyo ang simbahan Katoliko sulpot kay nibuto sa 33 AD ang gitukod ni Kristo? Or kanang kamo? Kamo'y pinakangilad. Ngano man kay natukod ng inyo ang tawag ining pundok, ni sulpot lang mo, gipangtukod mo mga Kano o mga Pilipino. O niya pagkahuman ipatuon ninyo ang inyong kagalingon na makaluwas po na inyong pundok, pag sure mo pag sure mo. Pag sure mo. So ana lang man ta, di ba? Ana lang na kung kinsa gani again kung kinsa gani ang tawag ining tukod sa pundok, mao giti manluluwas. Nagpailapot sila Kristo. Kining mga sekta nga naa sa gawa sa simbahang Katoliko, nagpailapod na sila Kristo pero dili dayag. Ngano nakaingon mo kung nga dili dayag? Tungkol kay ginagamit nila ang ngalan ni Kristo pero ang tinuod ana sila mismo ang nagsaad sa ilang mga membro nga kung pasakop nila maluwas. For example, si Manalo. Kapag hindi ka kaanib sa iglesia ni Kristo ay hindi ka maliligtas. Di ba? Kasi may namulong na. Actually, dili na dili na kang Manalo nga teaching. Gikopya na niya sa simbahang Katolika kay naamantay naamantay tawag ining dogma sa simbahan Katoliko nga outside the church there is no salvation. Namatay dogma ana. So dili ang original ana dili kang Manalo. Ang original ana ang simbahang Katoliko, nangopya sila. Pagkahuman mo ang gigamit ni Manalo. So pag hindi ka kaanib sa iglesia ng tatag ni Kristo, hindi ka maliligtas. Hindi ka kaanib sa iglesia ni Kristo na yung ipinarehistro noong 1914, hindi ka maliligtas. Di ba? So karon, ang question, kinsa magresulta na? Nga kung di ka mahimong iglesia ni Kristo ka nang giparehistro sa tawag ining Securities and Exchange Commission, dili ka maluwas. Dili man si Kristo. Si Manalo may gasultihan na. So nag-act siya as Christ. Seventh-day Adventist, same. O beta, mag-convert po na sila kay pasakop din kay magtuman ta sa sugo sa Dios. Kung unsa tong sugo sa Dios mo na nga to ang tawag ining tumanon kay Antikristo ang musupak sa sugo sa Dios. Kanindot anong mutuman ka sa sugo sa Dios. Pero ang problema ni tuman daw kuno ka sa sugo sa Dios pero ninigar man pug ka sa laing bahim tungod kay nagpasakop ka sa sektang gitukod og mga Amerikano. Mo na ngilad diha. Gisupak tuod gituman tuod nimo ang napulo ka sugot pero gisupak pasad po nimo yang kabuto nang pasakop pa sa tinuod ni iglesia. Unsa pa ang tawagan ng ilahang kabalingag
para ma-justify lang ang ilahang pagkabakakon. O mingon na sila ang Seventh-day Adventist mo ning matuod ng iglesia. Yabag. Di ba? Niyabag na eh. Niyabag na. Musugot tag sa dili ang Seventh-day Adventist Church. Dili na iya ni Kristo. Dili na iya ni Kristo. Sa Saksi ni Jehovah, samot. Baptist, samot. Pentecostal, samot. Dili na iya ni Kristo. Talang sektang gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Dili na iya ni Ginoong Hesus Kristo. Dili na iya. So, kung dili na iya, o niya nagpaila nga iya ni Kristo, niya pagkahuman disupak dito sa iglesia gitukod ni Kristo, so ang tawag ana Antikristo. Kung kumingon ta nga anti-katoliko lang mi, dili mi Antikristo, sama ra ba nga mukaon kog saging, pwede ko mukaog banana. Nga naman, kay ang banana og saging same ra man na. Mo po lang ang tawag ini nga anti-katoliko, Antikristo na. Nga naman kay kung supakon nimo ang simbang Katolika nga gitukod na Ginoong Jesucristo, gisupak nimong manluluwas. Sa migingon nito St. Luke chapter 10 verse 16, ingon pa niya, ang nagdawat ninyo nagdawat nako ug ang nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway ninyo nagsalikway nako ug nagsalikway sa nagpadala kanako. Tablarangan nimo nga ang nisupak ninyo supak na nako ug nagsupak sa nagpadala nako. Ang nagdawat ninyo nagdawat nako ug nagdawat sa nagpadala kanako. Tablarangan ninyo si Kristo nga ang antay ninyo antay pud na sa kuha. Kung anti-katoliko ka, anti-Kristo ka. Ngano man kay wa ka mudawat kang Kristo og sa iyang simbahan. Tanawa, sa dihang gilutos ni San Pablo ang iglesyang gitukod ni Kristo. Kinsa may nitiabaw? Kinsa may tawag ang reklamo? Kaniingon nga, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Si Kristo. Diba? Basahan ng buhat 8 o buhat 9. Gilutos ni San Pablo ang iglesia. Kinsa nihilak? Kinsa nireklamo? Si Kristo. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ngano man kay dili pwedeng magbuwag ang Kristo o ang iyang iglesia. So kung may anti-katoliko ka, sa direktang pagkasulti, anti-Kristo ka. Anti-Kristo ka. Di ba? Oh, yung sabi buhaton ng mga antikristo, ay sa Biblia manapi. 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4. Nya pagkaman magtudlog balitad, buhat kapitulo 20 28 bersikulo 28 29 hangtod 30. Di ba? Nagkatawa lang ko ba? Ay, nalang. Okay. Sige, di na ba kaya ko magtaas karon kay kutob lang kung 30 minutes kaya ko ang ginabudget nga itong time niya. Sir Christian Bantulan niya, Sir Mayang Buntag, Sir, dili lang ko magpalabi og tuon kay maparehas unya ko atong basta magbasa siya, maglabad ang iyang ulo. Di manggutam. Di, pag namoy panahon nga magbasa ta, maglabad yun ang atong ulo, Sir, pero ayaw pa sobrahi. Kaya kung imuha ng ipugos, may tabuan na, naagyod kay gusto ko pa mas mahimo ng saltik ni mong utok. Pero kung magbasa ta, maglabad ang atong ulo, i-rest na to. Nga naman, kay, kung sa kuan pa ba, niangal ang ato ang una-una. Nya kay problema anang imuhang gikuan, Sir, imuhang tawag anang gibasihan, naglabad ang ulo, gipugos man gyud niya di tanawa na turning. Sir Arnel, laki ni gagamit anang logo sa LCA bata po sa ilang gigamit sa pang-atake sa politika naman ang isgutan kadaghan na baya na tawag ini nga fake. Adto na natin mga kaubanan nga Sir Arnel na ate kaubanan nga kana bitaw nga dayag sila nga musuporta mo apil sa gitawag politika. Hindi po nako nagina po nga kilahaman ng katungod except lang kung nagsupak ta sa tudo sa Iglesia Katolika dogmatically kaya na kumusulod. Sir Daddy mo from Isabel Leyte. Yes po. Good morning. Sir Kobakefa. Yes sir. Good morning. 14,000 kapin na ang mga relihiyon nga nagdala-dala og Bible o niya isa ra na simbahan or church ang gitukod ni Jesus Christ. Kamo na mag-research kung unsa na tinuod na Sir Kobakefa. Magbitaw nga kinahanglan gyud nato tan-awon, tiglong mo nato ang ato ang pagtuo. Ngano man kay di ato makita kung tinuod bang pagtuo nato o dili.
Diba? Tama na, Sir Kubakefa. Sir Loloy Bumaya, sir, good morning, good morning. Bobito tingali ba ito ko, Jundil? Oh. Good morning, sir. Og sa imong tibuok pamilya. Sir Din Borongan, yes, sir, maayong buntag. Sir Ramon Ramosilya from Haligana Fire Rescue Unit. Happy Fiesta po dyan na San Vicente Ferrer. Happy Fiesta ninyo. Uy, kuya na nga patron. Bagtik na nga patron na si San Vicente Ferrer. Nana siya tawag ining angelic nature. Angelic tawag ining kung sa kuan pa ba. Mahog siya nga nature gihapon. Nga naman tungod sa tawag ining hinungdan nga kana bitaw naa siya ka ng bilocation ba? Bi or tri-location. Grabe pag magwali sa kalugar makit-an pud sa laing lugar. Wala na sa kuan. Same pud kang Padre Pio. Nag-istorya mo karong orasa, aning orasa, for example, nag-istorya mo, makita po sa laing lugar nga, same nga oras nga nagwali, nagtudlo. Nag-ayog ba sa kiton? Ngun anang grasya sa tawag ining sa Ginoo. Commander, on sa story ni San Vicente Ferrer, actually, usa na siya kapari Nga pagkakuman preacher. Nga ano naamag na siya pako, kato kung giingon mo, nga naa siya angelic nature, kumbaga. Kung naa siya ka ng bilocated siya ba, makitaan siya sa maurang panahon sa nagkalain-laing lugar. Ana amon. Bro, usara man ng Bible nganong gilalisan man kinsang matuod mo interpret ini ang simbahang Katoliko walay lain. Libro man so buti pasabot na ay kuan na ay tawag ining final interpreter of that book. Kaya di na mo gawas ang libro kung walay nagpagawas anang libro nga responsable. So ang responsable nagpagawas anang libro mo otoy interpreter ni anang maong libro ha. Og sigurado ta nga dili na mga sulpot. Ngano man kay naa naman ang Biblia una pa sa nibuto. Ang tawag ining kuan ang tinuod nga interpreter o ang final interpreter sa nakasulat sa balaan kasuton kadtong responsable nagpagawas niya o walay lain ang simbahang Katoliko. Sir Ray Razon, yes sir, may buntag nimo sa imuhang pamilya. Sir Jeff, at yan sa iyo sir, good morning. Kang kamumot sir nga gamisa sa duha ka lugar. Amo ba? Nindot naagi siya possible. And mas pinakamaayo nga naagi ka ng lalom nga investigation ana sir kang Archbishop Kamumot o Bishop Kamumot. Okay. Sige. Proceed ta sa ato ang tawag ining unsa na kining ato ang topic. Ngano man kay importante man gud ni kay nagkatawa ko sa uban kay kini mga ato ang mga reels karon nagsugod na pug ko og kining upload og mga reels daga mga suko. Mga taki daw ko dili ay nga taki igwa ako nitubag. Di ba igwa ako nitubag. Igwa ako mutubag sa inyong mga atake. Kunya kung masakitan mo, utong lang yun mo. Kaya kami bitong mga Katoliko o mga atake mo. Mga atake niya mga sulpot, utong raman punta. Pero pag oras o kita po itawag ka ng mutubag, way hilakay. Diba? Yes, Sir Ray. May buntag, Sir Ray. Karon pa ko kasugo. Naglimpyo Miss Gawas. Nagka-live with stream yan. Ako anong gikuan, sir. Ako na rin ng budgeton kay dito sa kon di na ko makita ang tingala ko ako siguro i-restart na akong cellphone. Di na ko makita ang mga comments ba. Duhan na nakabeses Okay, Sir Nugs Enero maing udto buntag pa sir. Kumusta na ka settle the world karon? Duol na baya? Ay oo sir. Actually mag-post ta og ma-approve na tong permit nga ato ang i-secure sa venue nato, sendan na po na ko sa information nga mao na ang venue. Kaya actually ang among sabot sila maglukat og permit og sila mag-secure sa venue. Pero tan-aw na ko muraman og kanang action og atras manang kita na gid mismo ang mulukat kay para at least isiguro gyud nato nga madayon gyud ang madayon gyud ang debate. Sir Ray, daghan jud masuko sa imong mga reels sir kay tagos man sa ilang dughan mo lagi. Muna kung mukalit na kog katumba din mukalit lang kog na mo pusil nato or namin putunggab nato kabota kin sa pasanginlan pasanginlan nato kanang mga sulpot ngano man kini magagwanta kusog ki manghilabot ya pagka magtubagon manghilak ayaw mga sulpot marang mga batang langi basta-basta lang daigligid.
Actually, wa matang mobalo sir nga to lang gitug-an na nato tinuod. Kanang moingon ko ba nga kanang mga for example kintapi to karon no. Oh, anti-katoliko ka, anti-Kristo ka. Kaya ang tinuod nga iya ni Kristo naa sa sulod sa simbahan gitukod ni Kristo. Mo na tinuod nga iya ni Kristo. Pero pag naa ka sa gawas sa iglesia ang gitukod ni Kristo, ang tawag nimo anti-Kristo ka. Kasi Kristo nagtukod niya pagka mandi ni mo dawaton instead of mutuo ka kang Kristo dito ninuong ka mutuo sa mga gipang tukod lang og tao. Yan apo kay nakitaan di ay ako pa nang reaksyonan. Anang post si Mr. Villanueva, di kuan ako gitawag ining banggit ba ang ako ang tawag ining pangalan. Kakatawa lang ko sa iyang kuan, kakatawa lang ko sa iyang presentation. Makit-an gyud nato ba nga walay tamang comprehension. Kaluoy nag-quote og dokumentong Katoliko katong short catechism na sumala pa dito kay sumala pa niya ang major premise niya basta gitukod og tao sulpot no ni pagkauman naamo ni pagtuon-an nga si Kristo tao so therefore sulpot ang simbahang Katoliko gibasa na gani niya si Kristo tao at the same time Dios so kana pagsulti nato nga gipangtukod og tao lunlong tao na di man luluwas. Muna mga impas gud mo diha. Pero at least gi-quote niya tong dokumento, implied nga niangkon siya nga ang magtutukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana si Kristo. Karon, ang question, granting without admitting nga puro tao ang tawag ang gatukod, kinsa may makaluwas diha? Ellen G. White gitukod lang niya ang Seventh-day Adventist o kining Katoliko nga gitukod ni Kristo nga tao. Kinsay manluluwas na lang duha? Kung maingon sila nga si Ellen G. White ang manluluwas, diferensyado na gyud kay ng utok. Tuo siguro sila actually buhatan ko nagkuan buhatan ko na og reaction. Ako nang gi-download ang video nya makalugar ko. Ako ana nang ikuan. Ako ana nang tawag ining reaksyonan. Karong hapon mo adto man ko nga 12:30 mo adto mo Davao. Ako anang reaksyonan after ana siguro mga Lunes siguro possible. Lunes or Martes. Ako anang reaksyonan ng iyahang kabuang. Illogical. Illogical iyang itangdi ang iyahang magtutukod kang Kristo. Pagbangaga na lang. Ang atong pagkatao dili pwedeng itangdi sa pagkataong Kristo. Nga naman ang atong pagkatao we are imperfect. Si Kristo perfecto. Kaya tinuod nga Diyos nga nahimong tao. Tanang gibuhat niya perfect. Muna kung bituo mo nga si Kristo, tao, nagitukod yung iglesia niya, ang iyong unang-una, sulpot na, kasumala pa sa mga defensor Katoliko, pag gitukod og tao, sulpot, tinuod ba na? Kaya ang naa sa unang-una og interpretation sa mga Katoliko, pag ingon nga, pag gitukod og tao, sulpot, refer na dito sa mga tao nga dili man luluwas. Katawa ko. Ay, nalang. Basi unyag magilak-hilak na po na. Sa umabot. Katawa lang yun ko. Pero atake na maguna personal. Dili na sa issue for issue lang. Sir Kevin Idrolin, ngano kaha buta kaayos ka matuuran ni mga sulpot ba? Klaro man jud nga ni sulpot ra sila tinukod ni Pastor Iya. Pero siguro siguro sila tawag ining mga personal reasons. Kanang personal reasons nila mga kung sa kuan pa na ba nga ilaha bitawng kana bitawng sana kanang ilaha bitawng si tawag na kanang unsa na ba kanang tungod sa ilahang kahiubos kalagot simbahang Katoliko bisag kabaw sila tinuod na ilagyapon inom nga di na tinuod. Ala na punto Sir Kevin. Sir Berto Susing, bro, nang hambog ang mga 70 at hindi daw sila sa debate niya si R.A. Prentice nagsulti pildi ang 3 media. Og si Jolito Bulawan nagpost nga napildi ang 3 media on the spot ilang kauban mismo ni sulti pildi ang 3A media. Actually, atong gitan-aw na ko sa ergo ni Brad Paul Alima. Onyang gabi makauli og sayo kay mo tumog Davao ron. Mag-follow up ko. Ngayong gabi ato to i-continue tong reaction nato sa debate ni
kang Brad Paul Aliman. Sa first set pa lang, di na makapuntos, wala nakapuntos si tawag ining Mr. Laig. And dito lang yun nagka-diferensya sa moderator. Dapat ang moderator at that time is magkuan gyud, mag-ruling ba? Nagi-ruling. Pag moderator ka, kabalo jud ka mo rule. Kabalo ka asa dapit ka mag-ruling. Pag naay mga objections and counter objection, ayaw pasagdi nga magsinara na nag-object. Mag-ruling ka una before ka mo dawat og another objection. Humanon sa ang first objection before ka mo adto sa laing objection. Kay kung atong pasagdan sa moderator ang magsigil na object wa na kahumanan. So pangit paminawon, and ang mga tao nga naminaw dili kuan. Actually sa debate dako kaayo og kuan, dako kaayo og part ang moderator. Pero sa kuha na ako'y tawag anang nakatunan based sa ako ang mga gipang basa and through sa experience. Mas pinakamaayo kay para dili panghimungtan ang moderator pag mag-ruling na siya. Ang naay moderator pagkahuman naay kanang kung sa kuan pa ba kanang judge ba kung dawaton ba ang objection or dili. Nga naman kay kung ang moderator lang ang mo decide na siya ang tawag anang mag-judge. Inira bang mga amigo nato nga mga defensor sa Seventh-day Adventist pag maipit na sa rason ang ilahang tawag ining himuon is magkuan sila, ilahang kalabanon ang moderator. Paman style nila. So mo na ang pinakamaayo makuha sa ilaha og tulo ka judge. Pagkahuman na tulo ka tawag ining ka another tulo ka judge. Then ang moderator katong presider ang nag-moderate sa debate, siya lang ang tiebreaker. Siya lang ang tiebreaker. So ang mahitabuan na mag-vote sila. Nya pagkahuman dapat lagyo ang bangko. Dili pwede mag-istorya ang mga judges. Kaya para makadecide yun sa iyahang kaugalingon. So, pag naay objection, paminaw ng counter objection, pagkahuman, mingon ang moderator, sige, before tawag ining mag-ruling, siya may decision sa ato ang mga judges or siya may decision sa atong deciding committee. Kung dawaton ba na ang kwan. O, ipataas lang kamot, no need nga musulti, ipataas lang kamot nila. O, let us vote. O, kisa may mo kwan, in favor sa dawaton ng objection or dili, katong dawaton itaas ang kamot, katong dili dawaton itaas ang kamot. Pag magtay kay tulo-tulo man na ang kuan, ang moderator ang tiebreaker. Siya ang tiebreaker. Dawaton na to. Ang objection sustained. Ang objection overruled. Pag overruled dili ubot pa sa ubot, next question. Kung dili dawaton ng objection or even the counter objection. Kaya ang main content na ang katubang objection yun. Ang main decidan or hukman sa kana nga panahon. So sustained or overruled. Pag mingon siya sustained, dawaton. Dapat mutubag ang katong nag-counter objection. Pag mingon sila nga mingon mo decide ang tawag in deciding committee, mingon sila nga dili pwedeng dawaton, overruled. O next question or refresh or tawag ining refresher question or tawag ining maghimo kag laing question nga same gyapon ang thought nga para madawat gyud ana ba. So mo na ako ang gistudihan ro nga panahon kay para ang experience magud nato sa karon nga time ha kay sa una dili man ingon ana ang mga sabudista sa una. Mo tanawa si Pastor Villaber sa una, di ba? Dili man ingon ana pero karon lahi man moderator na may kalabanon. Moderator na may kalabanon. Diba? Ang pahimungtan ang moderator. So may tabuan na mag-create og katong deciding committee. Tulo ka Sabadista, tulo ka Katoliko. Di ba? Duha ka Sabadista, duha ka Katoliko, nya na di Katoliko duha. Kay para ang katong duha ka di Katoliko, sila man to mo break dito sa kuan. Then pagkahuman ana ang isa ang tawag ining moderator. So siya ang tiebreaker kung baga. Kung mag-tie ning unom, ang mahitabuan na siya ang tiebreaker. Kung dawaton ba o dili. Eh para dili may pahimungtan ang moderator. Kaya ang moderator igol lang mo siya nag-implement sa balaod. Kung unsa gipirmahan. Kung unsa gipirmahan mo to iyang i-implement. Sir Loloy, Abumaya sir, maayong buntag. Ana ko sir nga pang reply sa mo ba Sir Loy?
Okay, Sir Christian, na muli kay pud ko mga habog na buntod pang sa klasada, Sir RJ. Kay basin nabuno akong ulo. Puing. Ay, nalang. Okay, kato si Tilda World Tibugol, Sir. Samtang nagkaduol schedule sa debate, sugod na to siya tugga-tuggan, ugubag-ubag. Sa kigo. Masangil dahil na magkasakit. Nila. Nanay pirmahan. Di ba? And company manggod sila. Okay, Sir Sandy Ganosa mayang buntag. Sir, against all Protestants, what if, sir, kung mo atras sa debate si Mr. Tibugol, unsay maayong plano ninyo, ana, mag-ask ko sa tawag sa grupo to support us to file a civil case. Kay breach of contract magud na. Standing na magud ang agreement na may kasabutan ba. Bisan pa mo sila wala sila ni pirma katong video sa among gikasabutan, final na to kung baga. Document na lang ang giulat nga pirmahan namo both. Even ako wala ko kapirma. So, document na lang katong final nga sumala pa nila dapat walay erasure na ilahang pirmahan. Sige, walay problema. Sir Daddy mo, ngano man ang mga sulpot dili man sila motuos mga larawan sa mga balan santos ug larawan Jesus Christ kay dili daw mao ang naong, dili gyud sila kasabot, Sir. Emperor RCC, Sir, I'm watching from Isabel Leyte. Bag-o ni na account. Mao ba si Raul Gabriel? Mayang buntag nimo, Sir. Di sila motuo kay mauwaw man sila. Kay sa ilahang pundok wala may nahimong santos kay ilang patron si Iscariote man. Mauwaw man sad pud sila og himuan nila og ributo si Judas Iscariote. Ang ilang buhaton mga takip na lang sa ributo simbang Katoliko, mandamay ba kung baga. Na kumingon pud sila nga dili na tinuod ng mga imahen nga naa sa simbahang Katolika. Di mag-provide sa tinuod kay para atong ilisan. Ana, Sir Raul, nindot na company Boss RJ para ubay-ubay ang walagi. Actually whole day na nga debate kay tagduha man kabarog per topic, tagduha kabarog. Ang first topic atua kay sa kitapusan na kita may mulas conclusion kay kita man ang unang ni affirm. So ang mahitabo kita ay unang mo-affirm that the Roman Catholic Church is true church founded by the true Christ in the Bible according to the Bible and standard references. And second topic, pamatud-an nila nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga iglesia sumala sa batasan kinaiya batasan timailhan og doktrina sumala sa Biblia og standard nga referensya. Sila itawag ini nga mo pabarug ana two stands gihapon. So half day buntag atua pagkahuman pagkahapon ilaha, then after ana i-open nato ang table for the question and answer from the audience. Siguro mahuman siguro na siya mga 3 PM possible. 3 PM ang debate gyud pagkahuman ana magdawat tag question sa tawag ining audience after the tawag ining debate. And abangan niyo na mga sir. Ato anang hulaton May 4 pa man, so next week mag-secure na ta og permit para sa kuan. And magkuan pud ko, mag-scout pud ta og kanang sound system, katong kusog-kusog gyud na sound system. Na para nindot ang dagan, kana pang disco gyud, para buto-buto gyud ba pag abot sa argumento ba. Sir, maka-live ka ba ana nga panahon sa debate, sir? Maana lang makakita ra pud mi, sir. Paningkamutan ako, sir, kay nag-agad-agad pud ko sa signal. Yan, syempre di man ta pareha sa ilaha nga grabe nindot kaayo ang tawag ini mga cameras. Sa tua kay cellphone lang man nga to ang ginagamit na ko'y plano nga mo palit og GoPro, pero ako nagtigom-tigom pa ko. Ako sa ning humano ning kuan. Ako sa ning humano ning kining tawag ining sana. Ako sa ning humano ang mga obligasyon online kay daghan ako na kuan almost a month na nga wa na ko makuha labi ng StreamYard. Karon gani ni 40 minutes ko, so nyang gabi mo adjust ko 30 minutes kay 20 hours lang man ang gihatag ng StreamYard sa kuha for 1 month. So ana sir, paningkamutan ako sir. Okay, as lang ko sir kung nagka-public debate na ba mo ni Pastor, wala pa po. Wala pa. Kay katong ni Agi nga nang hagit siya, nag-challenge siya, usa ko sa nidawat pero nawa naman po. After as dialogo nilang Father Darwin, nawa naman po. So mura og wa na iwalay interest si Pastor Bacalaris nga makig ergo pa publicly.
Yes, Sir Ray Ramos, may buntag Sir Bro RJ. As lang nako kung ang Passion Sunday kay ugma na ba o sa Palm Sunday mausad na ang actually sa Novus Ordo even sa kwan ang Palm Sunday mo ang Passion Sunday. Sir Ray Ramos. Mao man na ang kwan, mao man na ang madaugong pagsulod sa Jerusalem. Okay, sige Sir Jeff, ang OBS sir di pwede og multiple na pag actually sir na ako'y OBS. Pero ang problema katong ako amang gud sang gitry man gud magpilit-pilit man gud ang akong nawong sir. Di ko kabalo mo ko sir, di ko kabalo mag set up. Wala akong giproblema kung okay pa lang ang OBS. OBS na kong gigamit karon. Di man ko kabalo Sir Jeff. Basig pwede ko nimo matudloan sir. Kulang na ng ilang mga argumento kumpara sa Katoliko. Kayong Katoliko sugot magbinuntagay sila pila ka oras, pag abot sa oras undang yod ora mismo. Yang Katoliko pag naapay mo sungag hala sige binuntagay yun po mo lagi sa Ray. Tanawa tong sa matanaw mi, di ba? Wa sila kagwanta, giundang yun nila. Pasalamat lang gud sila nga nibuto ako ang mixer kay kung wa to nibuto mabungol sila sa kuha. Okay. Sir Bert, susing di ay bro, dili sila kabarog anang 70 Adventist kitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Di sila mabarog anak, kaya man doon lagi angkor ang 70 Adventist kitukod ni Kristo. Ni barog lang sila nga matuod nga simbahan tungod sa batasan, timailhan o doktrina. Matuod daw sila. Ang problema kasi katudlo nila anak. Yeah. Sir Berto, mao na. Sige Sir Jeff. Na ako pasalamat kaayo sir. Na problema ko ana Actually na ako'y OBS. Need na og kusog jud. Actually sir, wa ko problema sa signal. Ang ako alang ko anan kay kini atong signal sa Ray 600 Mbps gud ni. Kusog siya. Pero problema lang matingaman ko mo pilit-pilit mo akong naong. Mo pilit akong naong. Okay, ayan na kalayan sige no sir na God Almighty is always guide you po on May 4 sir ayaw jud kadawat or kasukol sa ilang hilo. Oo. Always man ta nagabantay ana. Kabalo man ta sa ilang hilo. Kabalo ta sa ilahang tawag ining mga styles nga para ingnon nga tinuod sila. Okay, Sir Ray Ramos, kang to the world sa iyang pagkapildi kay hangtod karon si Hilax. Actually wala na kay ko nagatubag ana. Diyan ako natubagon after the May 4. Kaya di man makita og kinsa nanalaw. Iya man pasatag pa si Atab nga nanalaw si RJ sino. Nya magsiug ingon nga damgo ra na nimo. Nya lisod man pud kay nga akong balik-balik ko ng word nga damgo ra na nimo nga kabalo man gyud ta. Nga bisan pagkuan para ingnon gyud na siya nga wa ta ni sukol. Pero naa ang buhatan na lang sir kanang sa mga mag-comment sa iyang tawag ining account ingnon lang gyud siya nga una-una ra man na nimo. Nga ni atras na ba tayo schedule mahitabo ba ang schedule o wala mo giuyunan nga topic di ba? Okay, sige, so 45 minutes na sir ayaw kasi di ba tipon kung magamit sa lag reference kinahanglan yes po mabito standard ang ato ang gibutang sa topic standard reference wala gingon nga purely reference lang mabitaw wala na ako magamit anang OBS sir ako na gibora dili naman pud ko nag-live amo lagi lisod ko magpilit-pilit mo ang naong amot saon ka na nya pagkauman nagtan-aw ko mga YouTube ako ang isunog-sundog samot man hinuon nya maglibog na ko wa na ko gamit agwam ta na lang ko aning sobra 3,000 nga StreamYard kay friendly man siya pero mo lagi may naging bunan lagi nimo kaubo-ubo ko sayang karon nagkakuan ko nagtawag ining problema kay mo lagi wala pa nato na kuha og balik ana lang sige okay so kana lang una and unyang hapon mag-live na punta sa ato ang channel sa Dalay Catholic Apologist ug ubanin ko ninyo every mag-live ta sa ato ang channel mga sir ha. Okay, sige. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen.
O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who have recourse to thee, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Sa ngalan si Bog Perez, Tiya Paliapuntargum, Tagi Panguluhan, Tagi Pangunahan, sa Lay Catholic, Apollos International, sa mga kaubanan sa LCX na mga Katolikong nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa, kininyong ubos nga lagat isuspagtong Katoliko sa RJ Seno, temporaryong manamilit ninyong mingon, Ecclesiam Servire, at Fidem Catholicam Defendere. Maayong buntag niyo tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.